Gumikan sa sunod-sunod nga sunog nga nahitabo sa dakbayan sa Subo karong buwana sama sa nitabong pag-ulbo sa usa ka commercial building nga nahimutang sa barangay Kinasang-an Pardo, nagplano nga mupalit og mga breathing apparatus ang kagamhanan sa dakbayan sa Subo nga magamit dili lang sa kabumbiruhan apan lakip na sa mga tawo nga apektado sa sunog. Plano usab sa syudad nga mamalit og air assets nga makaresponde sa sunog sa mga high-rise buildings. Apan gipahibaw ni Mayor Mike Rama nga makahupot ra og dugang kahimanan ang BFP pinaagi sa pag-abag sa pribadong sektor sa Subo. Ang inyong mayor is a dreamer. Not only a dreamer, he decide and he implement. Singapore like Cebu City. We have a very strong private sector, very strong. Kanang ladder gamay ra kay na. In fact, we are thinking already nga kanang mga higher equipments because high-rise building, they can always group together even to procure or to rent helicopters and all.